Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa Tibuok Kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa pagkumalandong bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw. Ngigsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Hulyo 11 sa tuig 2025. O karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan o ang paghandom sa usa sa mga santos nga monghe nga mao si San Benedicto, nga siya ang gitawag nga the Father of Western Monasticism tungod kay sa ang gihimo nga monastic rule nga maoy gayud nga gifollow or gisunod sa mga nagpuyo diha sa monasteryo. Ug ining adlaw nga Biyernes, kapistahan o paghandom nato kang San Benedicto, akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Sila nga mga avid listeners nato o viewers diha sa tuang FB Live sa DXDD, sila nga naminaw karon sa tuang radio station sa DXDD, ang AM 657 o ang FM 100.7. Ako day usab nga pagtimbaya nining adlaw nga Biyernes sa tanan nga mga magtutudlo both in public and in private, especially sakop sa pamilya sa Archdiocesan Commission on Education or ACE. Ako ang pagtimbaya sa mga magtutudlo nga sakop sa ACE, sa family sa ACE, sa mga staff, tanan tungod kay karon usab adlaw sa may alas 9 sa buntag hangtod sa alas 11 or alas 12 pagahimuon man ang MANCOM nga meeting sa ACE didto sa ang venue niini didto gayud sa Tangub City sa Dakbayan sa Tangub, nya ang mo-host mao gayud ang St. Michael High School of Tangub Incorporated, nga inubanan usab silang school director si Reverend Father Daryl Rosales nga mausab ang padrikura diha sa parokya ni San Miguel Arcangel sa Dakbayan sa Tangub. So ang tanan ng mga principals sa mga schools nga sakop sa ACE ug ang mga school directors usab inubanan sa tuwang Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, sa ni Monsignor Boy Naron, ni Father Jason Panagiton, ni Ma'am Jean Razonable ug ni Dr. Rosa M. Lantaka magtapok ubanan sa usab sa mga school directors sa ACE schools nga magtapok dito sa Tangub alang sa MANCOM meeting. Din paghisgutan ang mga puntos, mga importante kayo, mga salient kayo nga mga elements aron nga mulambo pagayod ang schools, aron makahatag gayud og Christian education sa tuang mga bata ug mahimo siyang kanabitawng bearer of hope nining tuig sa nining Jubilee Year of Hope. So akong pagtimbaya, special na greetings pod sa ako ang mga sakop, dili mga sakop, sa akong mga kauban dinhi sa St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated, nga gipanguluhan sa amo ang principal usab si Mrs. Nelly Umambak, kang Miss Dalin Rose P. Gonzales. Mao ni sila ang ato ang mga teachers ug staff diha sa St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated. Sanglit ako man ang isip padrikura sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer. Ako usab ang gi-appoint sa tuwang Arsobispo nga mao ang school director sa tuwang tulungaan dinhi sa lungsod sa Bonifacio, ang St. Vincent Ferrer of Bonifacio Incorporated. So mo kani ang ako mga kauban diha sa school. Ang principal si Mrs. Nelly Umambak, ang atuang school bookkeeper si Miss Dalin Rose P. Gonzales, usab nagtulo usab siya, ang atuang cashiers, ang atuang math teacher si Miss Eden Rose Flor, ubanan usab ni Mrs. Analu A. Villaruel, ni Miss Gladden Sumanduran, ni Miss Jane Mers Rose, ni Mr. Enerio Galieros, usab ni Miss Jorly May Alahenio, ni Mrs. Rica Jean Garcia, ni Mr. John Dave Manzano, ni Miss May A. Talisik, ni Mrs. J. Ann B. Catalan, ni Miss Prain May A. Banjala, sa atuang senior high school advisors ni Mr. Eliazar Itol ug ni Mrs. Gladys Jean G. Macalinaw. Inuban na usab sa atuang canteen in charge dinha si Mrs. Melody Kabilan
ug sa amo ang school maintenance si Mr. Chito Suson. So all in all, 18 mi kabuok dinhi sa St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated nga naningkamot nga mahatagan gid ang mga learners, ang mga estudyante nato nga gipaskwela dinha from kinder to senior high school nga mahatagan sila og Christian education. In order that they will also kanang mutubo sila isip maayong anak, isip maayong ciudadanos dinhi sa ato ang probinsya sa Misamis Occidental, ug usab isip ilang ma-discover nila ang ilang Christian vocation diha along the way sa ilang Christian education. Mo na nga ako mapasalamaton no isip bag-ong school director sa maong tulunghaan dinhi sa Bonifacio. Ako pasalamaton sa ako usab nga kasinatian no nga man pinakauna magina ko ni sa nga parokya and then pinakauna po na ako nga school isip school director, na ay period of adjustment, na po mga challenges, but malipayon ako nga nagig-collaborate sa mga teachers nato diha aron nga mahatagan gyud og Christian education ang ato ang mga bata. Not just ordinary Christian education but quality Christian education. Aron ang mga bata masuod sila sa Ginoo, maduol sila sa Ginoo, mahimo silang maayong mga anak, and then ilaang ma-discover ang ilaang Christian vocation sa ilaang formation diya sa tuang tulunghaan. Ug nini usab nga adlaw nga Biyernes ako ude usab nga pagtimbaya sa mga sakop nako dinhi sa parokya, birthday greetings no, ang belated birthday greetings ngadto kang Mrs. Dithma Valle nga niadtong Miyerkules, July 9, nagasaulog siya sa iyang ika-76 nga kasumaran sa iyang adlaw na tawhan. 76 years old na si Mrs. Dithma Valle. Siya pod kada adlaw po ni siya musimba dinhi sa parokya sa mong daily masses sa parokya, musimba gini siya. Ako usab nga pagtimbaya nga tukang Nanay Bebeta Bertulfo nga mo ang PPC namo nga moderator dinhi sa parokya, o ngadto usab kang Nanay Bebe Lobitania nga usab po ni siya sa tigsimba matag adlaw no, ug kang Nanay Teresita Pagubo kasi ang in charge sa vocation. And at the same time usab nagasimba po ni siya sa matag adlaw. Ngadto kang belated birthday greetings usab ngadto kang Ate Nida D nga niadtong adlaw usab nga kaning Lunes, July 7, nagasaulog siya sa iya ang birthday usab. Ug ngadto usab sa iyang bana kay same date man sila sa iyang birthday, although mas magulang og 2 years si Ate Nida, pero si Kuya Lorenzo same date sila. Ang lang birthday July 7. So dito kami silang balay tungod kanang bitar. Nya salamat kayo sa panihapon kang Ate Nida ug kang Kuya Lorenzo nga mao ang iyaang bana. Ug ako usab nga i-greet no ang sila Ate Ani, silang Ate Teresita, no, sila Ate Corazon Piñarejo, sila mao ni akong mga finance, mga members sa finance council dinhi sa parokya. Si Ate Nida, si Ate Ani, si Ate Tata Piñarejo, si Ate Nancy, ug si Nanay Bita Bertulfo. So mo kana mga igsoon ko ni Kristo. Ako mga kauban dinhi sa parokya sa pagmanage sa mga nakadaiyang mga aspeto aron nga molambo ang parokya dinhi sa Senior San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Ug nining adlaw nga Biyernes, mga igsoon ko ni Kristo, paghandom nato kang San Benedicto, ang atong ebanghelyo tungkol luon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin, ug magmalumo kamo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tawo unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan, ug latuson kamo nila sulod silang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako. Ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka ug unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inikabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kaya ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundi iya sa Espiritu sa inyong amahan na magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tawang ilang kaugalingon
mga igsuon aron patyon. Ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagyaw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong bulhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tawo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang igsuon nilang adlaw nga Biyernes, Hulyo 11, 2025, paghandom nato kang San Benedicto usa ka monghe ug Father of Western Monasticism. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 10 unya bersikulo 16 hangtod sa 23. Ug sumpay kini mga igsoon sa atong ebanghelyo nga gibasa kaghapong adlaw nga Huwebes o kaghapong adlaw o sa Miyerkules usab sumpay tungod kay ang mga ebanghelyo gikutlo man nato sa sumala sa ebanghelyo ni San Mateo diha sa ikapulo nga kapitulo sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Diin nakisut ni nga si Jesus nagpadala sa iyang mga tinun-an aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug sa iyang pagpadala sa iyang mga tinun-an aron sa pagsangyaw sa maayong balita, iyang gipanghatagan sila og mga pahimangno nga kanang kung moadto sila sa usa ka dapit ang ilang dal-on mao gid ang pakigdait. Nya kung dili kini dawaton, well dili pod sila mamugos, itaktak nila ang abog silang mga tiil. Unya dili sila magdala og mga kanang extra nga sandalyas, dili sila magdala og sungkod, dili sila magdala og kwarta. Unya kay nakadawat man sila sa pagsangyaw sa maayong balita nga libre, so usab ila kining ihatag nga libre ngadto sa katawhan sa Dios. Ug karong adlaw ang ebanghelyo lain na pod nga pahimangno ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga ang ila gayud nga kana bitawng adtuan nga mga lugar dili gid siya wala gid nagpromise ang Dios kanila og comfort ba nga kana bitawng sige pagsangyaw kamo sa pulong sa Ginoo unya inig-adto ninyo sa lugar hayahay kay mo didto palangga kay mo sa mga tawo at imanado kay kaayo mo sa mga tawo nya ang mga tawo mo dawat gid sa pulong sa Ginoo wala man nag-ingon si Kristo ni ana tungod kay sayod man gid ang Dios nga ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo kana bitawng dako kay siya og presyo gani maabot ang panahon nga ang price nga ilang ibayad niini mao gayud ang ilang kinabuhi ug mao man ang nasinati usab sa ato mga santos nga martires libi na dinhi sa tuwa sa Pilipinas nga naatay duha ka mga martires di ba si San Lorenzo Ruiz de Manila ug si San Pedro Calungsod nga by preaching or in preaching the word of God they paid it with their life, di ba? Ila mang gi-offer nila ang ilang life aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug mao kini ang pahimangno ni Kristo mga igsoon ko ni Kristo sa atong ebanghelyo nga by sending his disciples to preach the word of God, he was not promising them a comfortable life. Wala siya nagpromise kanila og kinabuhi nga hayahay. Wala siya nagpromise kanila og kinabuhi nga kanang puno sa mga karabitawng mga kahayahay sa kinabuhi tungod kay gipahimangnuan man sila nga dili lalim ang ilang pagabuhaton. Gani sila ipadala nga mga karnero ngadto sa mga lobo nga nagpakita sa kanabitawng dili kaayo sa or nagpakita sa peligro nga sitwasyon nga ilaang mahiaguman ngadto sa unahan along the way nga sila magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero naay nindot kayo nga giingon si Kristo sa ebanghelyo. Ingon si Kristo nga, bulahan katong mga mulahutay. So sa tuwa mga igsoon ko ni Kristo, kita nga mga nangalagad, nagin na ang mga kasakit sa pagpangalagad. Nagit ang mga sakripisyo sa pagpangalagad. Nagit ang kanabitawng mga moments nga kita sulayon gid sa atong pagpangalagad nga makaingon ta nga naunsa man unin nangalagad naman ko sa Ginoo pero the more ko nga nangalagad sa Ginoo, the more manuon nga nangabot ang akong mga problema sa kinabuhi. The more ko nga nagpaduol sa Ginoo, the more ako gihatag akong kaugalingon sa Ginoo, the more manuon nga nagkabugat akong mga problema sa kinabuhi. Well, part na siya sa pagpangalagad, mga igsoon ko ni Kristo. Kaya sa atong pagpangalagad, sulayon man gyud ta. Sa atong pagpangalagad, kinahanglan man gyud nga musakripisyo kita, kinahanglan gyud ta nga kana bitawng i-give up na to ang kayahay. Kaya sa ebanghelyo sa Kristo, nagpadala siya mga tinun-an and then he was not promising them a
comfortable life. Wala man naingon si Kristo nga hayahay kamo nini, wala na ay mga warning si Kristo nga kana bitawng magpabukas sa atong mga mata ang pagpangalagad dili gid si hayahay. Pero nindot kayo nga naman kay dili hayahay ang pagpangalagad pero kini maoy makapabulahan nato. Kay si Kristo nag-ingon, bulahan ang mga mulahutay. So pahinumdom kanatong tanan nga nangalagad diya sa simbahan. Part gina siya. Pero mao man ni ang makapagawas bitaw sa ka-espiso bitaw sa pagpangalagad sa ato bitawng tinuod gayud nga tumong intensyon motibo nato nganong kita mangalagad nga nangalagad kita not because we want a comfortable life, nangalagad kita not because we want to be favored by God, nangalagad kita tungod kay we want to serve God, we want to respond to His call, to His invitation, and the rest to us to proclaim the good news of God. Dili angay mahadlok sa mga kasakit, dili angay mobalibad sa mga sakripisyo. Kay mao man ni ang method diin kita pug-on aron mogawas ang pinaka the best nato nga act of service. Kay ang sapal ng kuan ba lubi nga gikagud, kung ang sapal dili pug-on, dili mogawas bi ang iyang espeso nga tuno. Kung ang limon dili hiwaon ug dili siya i-squeeze, dili biya mogawas ang iyang kaaslom nga manakhatag usab og lami sa mga pagkaon. Kung ang durian dili nimo buk-on, dili mo makaon ang kalami kayo nga unod sa durian. And service is like that. Ang atong pagpangalaga di simbahan, pagpangalaga nato sa Ginoo, ingana usab. Nay moments nga pug-on kita, nay moments nga kada bitong buk-on kita sa tuang kaugalingon, nga tuang figuratively. Pero mao ni ang mga moments diin mas mapagawas nato ang atuang purest intention why we serve the Lord. Our purest intention why we continue to preach the Word of God amidst the challenges that we are facing, amidst the difficulties that we are carrying, amidst the sufferings that we are into. So mga igsoon, again, alang kini sa mga nangalagad, nga kung naay mga kasakit nga ato ang nasinati karon, praise the Lord because we are participating sa mga kasakit ni Kristo diya sa krus. Ug kini atong mga kasakit nga atong nasinati karon, part kini aron atong mapagawas ang atong purest intention why we serve. Because this is how Christian service should be. It's not about comfort, but it is about persevering until the end. Because Christ in the gospel said, bulahan katong mga mulahutay. Ngigsuon, din hinala kukutob sa akong pagmalandong. Yaning adlaw nga Biyernes, paghandom nato kang San Benedicto, the father of Western monasticism. Din kita gipahinumduman sa Ebanghelyo nga sa atong pagpangalagad, kabahin ang mga kasakit, kabahin ang mga difficulties, ang mga challenges, kabahin ang mga moments nga daw kita pug-on mura og sapal, hiwaon, figuratively murag limon, i-squeeze nga murag limon sito. Pero nining nga mga moments, let it be, because this is how Christian service should be. Aron mo gawas ang pinaka-pure nato nga intention why we serve the Lord. And assurance nato is that sama sa giingon kaghapon sa Ebanghelyo nga the workers or the laborers deserve their wage. Well, dili man siya kada bitawng monetary wages, but we are assured sa words ni Kristo nga naagi tay luna sa langit, naagi tay luna sa iyang harian, kay siya naman ang nag-ingon, bulahan kadtong mga mulahutay. Hinaut mga igsoon nga kanitong ipamulandungan atong paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan bagid kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo og daghang mga bunga. Ngigsuon ugma na usab na kita magkatapok mamalandong sa pulong sa Ginoo niini nga ang pulpito sa kahanginan, ang radyo sa simbahan, ang DXDD. Usbo nako akong pagtimbaya sa tanan nga mga miyembro sa family sa ACE, especially sa mga school directors and school principal,
nga magabuhat karon inubanan usab sa tuang school superintendent nga mao si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, sa tuang assistant school superintendent nga si Monsignor Maximino Narun Jr., sa tuang executive finance officer si Father Jason Panagiton, sa tuang admin advisor og din usab sa Sacred Heart College of Calamba nga si Dr. Rosa Imlantaka ug sa tuang corporate secretary si Ma'am Ajin Razonable. Magtapo kami sa Tanggob, sa dakbayan sa Tanggob, ang hosted by St. Michael's High School of Tanggob Incorporated aron sa amo ang mankom nining bulan sa Hulyo. Iampo kami aron nga kami malamdagan sa Espiritu Santo nga sa kanunay gayud maghatag og paglaom pinagi sa paghatag og quality nga Christian education ngadto sa tuang mga bata. Ngigsuon uban sa pangiliya sa tong mahal nga inahan kay sangpit natong mga misamiston nga Birhen sa Kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.